Dako ang pagsaka sa presyo sa mga utanon sa merkado sa karbon tungod sa nihit nga supply mugna sa El Nino. Apan presyos kamatis nagpabilin nga barato gihapon. Anay detalye, pinagi na yung report. Nabda na mo si Rolito Diaz nga nangumpraw repolyo alang sa iyang lutuunong pansit sa ilang kananan. Nakugang man sa pagsaka sa presyo nini nga 60 pesos gikan sa naandan nga 20 pesos. Apan nakasabot usab siya sa sitwasyon karon sa mga namaligya kay nag-agad usab kini presyo sa supplier. Ingon usab nini ang reaksyon sa ubang mga customer. Medyo mahal karon si manahuna siguro tungod sa tag-init ba. So makasabot sa puta, no? Oo, mahal kayo. Mga utanon karon. Di naginot sa ni kay watay kwarta. So budget. Budget lang siya. Budget. Budget. Matod ni Santos Bacomo, apektado ang mga produktong dahon sa mga utanon sa nasinating huaw karon. Gani maalkanse siya kung kiniluhon kay magsige naman siya og tangtang sa mga nalaya nga parte sa repolyo tungod sa kainit. Mahal na. Anong inani ang presyo karon? Tungod sa ulaw, ya dayon usa nihit pod. Hangin ug init gumahapag sa baligya, di siyempre mo kupos. So magsige kay panit ani? Oo, adlaw. Nihit usab karon ang presyo sa Chinese kangkong gikan sa 70 pesos ang kilo. Nahimo na kining 100 pesos ang kilo. Gikan pa sa bukid ang mga green leafy vegetable nga apektado usab sa grabing kainit. Tungod sa kainit sa panahon. Yan natay yung supply. Naay mo hatag basta mukaon si kag mahal. Og di ta mukaon og mahal, di man sa kakatinda. Misaka usab ang presyo sa ubang mga baligyang utanon. Sa karbon, sama si carrots nga tag 85 na ang kilo gikan sa 50 pesos. Ang talong 65 pesos ang kilo gikan sa 30 pesos. Ang batong 100 pesos gikan sa 70 pesos ang kilo. Ang luya 160 pesos gikan sa 100 pesos ang kilo. Gitumbok hinungdan nihit nga supply ug ang init nga panahon. Mahal ilang hatag. Mahal na lang po niya. Mingaw kayo ang kuhan. Tinda palit kay tungod sa mahala na sila ba. Kung nagmahal ang presyo sa ubang utanon, ang kamatis nagpabiling barato, tag 30 pesos ang kilo, nga gikan pa sa Mindanao ang supply. Why supply sa kamatis gikan sa Bukirang Barangay sa Cebu City tungod sa kagagmay nas bunga. Nasaran nga usa ka mag-uuma sa Bukirang Barangay Sudlon 2 ang mibukaw siyang 4 ka hektaryang kamatisan alang sa mga tao ug gipanghatag kini nga libre. Gawa sa baratong presyo, buot usab nining mapaambit sa katawhan ang ilang hinaguan kaysa masayang nga palat-o na lang sa umahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.